adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Dolores. Hingkod ang pangidaron, single, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Pero dili kini akong suliran sa ako ning amiga. Kabahin kini sa yuta sa ilang amahan nga ibaligya lang og barato ngadto sa pag-umangkon sa ilang papa. Aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo. Oh, si Melissa. Hello, girl. Tagay gabi. Ha? Sa'y problema? Na problema kang Arnold? Wow, uy. Awan sa mandi ay. Kay maubiya kang bayhana ka. Kung may problema kang Arnold, makigtagay dayon ka na ko. Kumbog na sa taan ni Ron. Si Papa. Ha? Nansa dis papa ni mo, uy? Lima, girl. Hala, uy. Abi ba na kog unsay mong problema? Abi na kog may problema, Mas Arnold. Labaw pa nis problema na mong Arnold, girl. Ang butoy. Kung unsaon na mo pagkompensar si Papa bahin anang iyang yuta. Maayos sad kun mo brainwash ng iyang pag-umangkon oy nga si Titit. Nakadungog ko sa kupangan. Hala, Titit? Unsa to? Gi-brainwash na kong imong papa? Unsa pa man di ay? Nga nakumbensir man gyud ninyo si Papa nga ibaligyan na lang di nimo ang yuta niya. Unya barato ra gyud kaayo. Kay pila di ay baligya ninyo ng yutaa? Kalibunan man na. Ug usa pa, dili ako ni duol ni Tiyo ha. Siya'y nangutang na kong kwarta. Hangtod nga nagkadakong iyang utang diri nako nga di na siya makabayad. Ug ang imong papa mismo ang nag-ingon nga birahon nako ang iyang yuta. musalga ko ha. Itit, pila di utang nino ipidyo nimo? O pila di ang baligya sa iyang yuta di nimo? Ay di na ko makakwinta oy kung pilay na utang ni Tiyo Pidyo nako. Kay sige mo lang nagpangain ako kwarta. May notebook kong listahan anang iyang utang nako. Ako lang itong kwintahon kung pila ha. Basta kay maglisod na si Tiyo og bayad ato. Girl, unsa di gidako na ng yuta ni papa nimo? Mga 10 hectares kuno na, girl. Uy, dako man di ay. Pila di palit nimo, Titit? Gipresyuhan kong Tiyo og 800,000. Ha? 10 hectares, 800,000 ra? Oo, man lang kaabot og milyon. Nya magbuot day mo. Nga mo man gipresyong Tiyo diri nako. Dili ko mo to nga si Papa Pidyo ang nagpapresyo ana nimo. Nahibaw kung giilad na nimo si Papa. Uy, klaruhan ang gibuhian ni mong Pong Melissa ha. Usa tan-aw nimo nako mangingilad? Ako pa'y gisigyag utang ni Papa ninyo, ako pa'y ngalan nimong mangingilad? Ako pa'y nakatabang ni Papa ninyo, ako pa'y imong ngalag mangingilad? Ikiha tanong ka mo imo. Unsa? Matod sa kong amiga, dako-dako gyud ang yuta sa iyang amahan nga nasunod sa mga ginikanan ni ini. Mga 10 hectares ko na ni. Unya, paliton ra og 800,000 sa pag-umangkon sa papa sa akong amiga. Naguulang akong amiga ug ang iyang mga igsuon kay dili magpapugong ang ilang papa sa pagbaligya ni ini. Kay laki pod, may dako kining utang sa iyang pag-umangkon nga mao iyang gibaligyaan sa iyang yuta. Unya, Kung buhi palang unta si Mama. may labot pang imong mama, anak Melissa. Wa man tingali ni. Ganuwa man. Nga kasado man sila Papa. Oh, pero iyuta man ka na nga kabilin sa mga ginikanan ni papa ninyo. Oo. O lagi. Unya, waday labot si Mama nga kasado man to sila. Patay na lang si Mama. Unta, mapugna ni Mama ang plano ni Papa nga ibaligya ang maong yuta. May naman lang unta to na mo mga anak ni Papa ba? Wag yun siya maghuna-huna kung nasa may mga anak niya punita. Kung ibaligyan ang niyang among yuta. Tingila na magbutasan na Titit. Kung himpit na gina niyang mapalit ang yuta, sigurado manggid ko nga papahuaon may anak niya sa among yuta. Yan dili man na siya ganahan mo. Kaya mo nalagi na siya gikontrahan tungod sa pag-ulo-ulo niya sa among amahan aron maangkon na lang niya ang among yuta. Day Melissa.
akong pidyo. Maulagi pa. Naluoy yun ko sa kong amiga nga si Melissa, uy. Kay sila lagi ko nang managsuon, dili uyon nga mabaligya ang ilang yuta nga to silang igagaw nga si Titit. Kay was lay plano ibaligya ni kay mayo na lang ko nung mapuy-an nila. Maog yun. O sa mga ginikanan pagod ng pidyo. Nahinumdum ko sa mama o papa og ni pidyo. Kugihanto nga mananom. Maula nga ilang yuta daghang kay tanom. Mga prutas. Diyan nag-eskwela pa mi si pidyo kanyanto sa elementary ug high school. Pero may bidiha sa ilang yuta. Kay daghan lagi ka nagprutas yuta. Daghan nagbayabas. Mga Bisayang bayabas, tambis, makopa, ug uban pa. Oh, kamisad pa. Permisad kong dadon diyang Melissa sukad sa elementary pasad mi. Mao nga sayang. Sayang gid kayo kung mabaligya ng yuta. Unya, ang mapuli nga maoy tag-iya, ngilaan og batasan. Pastilan. Basin baya hinuon og dili na ta makaagian ng yuta. Unsa pa? Mayuon tayo og mausab pang hunahuna ni Pedyo. Og di lang ipadayon og baligya ng yuta sa iyang pag-umangkon. Kay sayang yun. Sayang yun. Pero may katungod na siguro ang mga anak ni Pedyo nga mubabag ana. Uy, ingnaon niya na sila si Melissa. Mao rin tuyo ni mo sa akong anak, Dolores. Sorry nga nasulti ko na ni mo no'y picture ha. Kay maskin si Papa sabnoy, uy, ano ba siya sa inyong yuta ang mabaligya? Unya, isipin yung silingan, nibati mi sa gibati sa imong mga anak. Way magbuot na ako kung akong ibaligya akong yuta. Kay ako ng yuta. Mong ayaw mo pagkapilapil kay mga silingan rata mo. Ni picture. Murag may nakita gid kong sayo pagkabaligyaan ni Yuta sa papa sa kong amiga. Naluoy rin sab ko nila nga dili uyon nga ibaligyang ilang yuta, maong gusto ko silang tabangan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Kining yuta nga may gidakon nga 10 hectares, yuta ni nga nasunod sa papa sa kong amiga sa iya pang mga ginikanan. Matawag ba ni nga conjugal property ug sa iyang asawa? Ikaduhang pangutana. Patay na ang asawa sa papa sa kong amiga o ninoy Picho. May katungod bang iyang mga anak, apil ng akong amiga nga mupugo nga dili ibaligya ang iyang yuta? Ikatulong pangutana, ang papa sa kong amiga gusto mo baligya sa ilang yuta ngadto sa iyang pag-umangkon nga iyang nautangan. Pwede pa di ay nga ipakang sa utang ang halin ining yuta, Ikaapat na pangutana, gusto na ba ang presyo nga 800,000 sa 10 hectares nga yuta diri sa Bohol? Wa ka ilara ang papa sa kong amiga sa pag-umangko niya nga iyang nautangan? Ikalima o katapusan, pwede bang mareklamong mga anak ni Noy Picho aron dili madayon pagbaligyan ilang yuta? Asa man sila moduol? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dolores. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema nga may punto legal, personal, no? Mga emotional na itong mga pangutana, emotional nga mga problema, psychological, ang ato ang problema sa itong kapikas, kabanay, karelasyon, better half, unsa pa na din ha. Hay, ipada ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutanag, mga problema, ha? Ay mong kauwaw, uy, ipadagyod na. Kitang tanan na ay mga problema. Who knows, ang
kanang inyuhang giagian can be a blessing because na ay mga parehagiagian ninyo nga makapaminaw sa drama sa inyuhang suwat o mahatagan pag solusyon po ng ilahang pangutana, ilang mga problema, o di ba? O di duhay igo ani, di ba? Guys, thank you kayo sa mga nagpadayon og like og nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan. Thank you sa mga mo like og mo greet. Nakabasa ko ana di lang yun ako ma-like og ma-love tanan, pero thank you. Makadako kay kasing-kasing. Ako lang yan ang bagsa-bagsahon og basa. I am going to read today kanang mga message request nga na makuha pod nako pod sa ako ang Facebook. You can also follow me on Instagram, Attorney Elaine. Same also sa Twitter. Hello to Leia May Ginita Roldan. Good afternoon, Attorney Elaine. Sorry for the inconvenience. I just want to greet my families sa imo ang programa kini ang akong suliran. Namely, Mama Oning Roldan, Papa Salvio Roldan, and to my brother Dennis Roldan and his wife Michelle Roldan. And most of all, ang akong chikiting nga pamangkin Chris China May Roldan, shout out ninyong tanan din ha. Loud and clear kuno kaayo ang DYHP permanente sa Kabangkalan, Tuburan, Cebu. Hello ma'am. Kay mga avid listener kaayo min ninyo since pagkamatngon nakog buot. Nagpaminawan na gyud mi ug ang akong pamilya sa imong programa. Unta mabasa og matagad ni nimo attorney kay dako na kaayo ning kalipay sa akong mga parente o sa akong parents nga mag-greet sila. God bless Attorney Elaine and stay pretty. Hello Ma'am Leia and to the entire Roldan family dinha sa Tuburan, Cebu, sa Kabangkalan, Tuburan, Cebu. Hello, thank you kaayo. And greetings also to Christian Patentes. Good noon, Attorney. Everyday jud kong maminaw sa inyong programa sa kini ang akong suliran. Shout out from Tikugan, Loon, Bohol. Thank you, Attorney. God bless. Hello to Christian Patentes and to all the mga taga Loon, Bohol, no? Hello, daghan kaayong ming naminaw sa kini ang akong suliran diri sa Lanao, Bonot-Bonot, Buena Vista, Bohol. Ug daghan na kaayong ming nahibaw-an sa pagpaminaw sa imong programa. Salamat kay Attorney. Thank you, Mr. Raymond Celosa. Also to Bin Samonte, ma'am. Thank you kaayo. And to Judito Monsuler Armero. Hello, guwapa idol Attorney Elaine. Permigid ko maminaw nimo sa imuhang programa kini ang akong suliran sa Puti, Hagnaya, Carmen, Cebu. Hello to Mayor Villamor and to Vice Mayor Villamor also. Basin mo anha ko inig-inaugurate pohon sa tourist rest area dinha no sa Department of Tourism, which is the project of our dearly beloved Secretary Cristina Garcia Frasco nga kibawta the better half sa ato ang congressman sa 5th distrito na si Congressman Duke Frasco. So basin pa ding magkita-kita ta didto ha. Judito Monsuler Armero, murang December 19 or December 20 ba na siya, no? Kinsa pa ni atong tan-awon ani mga daghan kaayong mga magpadala kang Mosaya Mar Andahaw de Mata. Wow, gwapa kayo ka attorney. Thank you. You are from wako kibalog asa ka Miss Mosaya Mar Andahaw de Mata, but thank you for your greeting, no? Thank you kaayo. And kisa pa ni here. Shout out from Tambis, Tuyan, Naga City, kang Sally Alfante. Hello, thank you ma'am. Also kang Pearl Pianyar and kang Bonifacio Calya o kang Ivy Balasila Taguse and kang Ma'am Elma Atos. Hi Ma'am Elma, thank you for always greeting me almost every day. Thank you kaayo. God bless you. Keep me in your prayers always, Ma'am Elma. Ug ato ang letter sender karong adlaw, guys. Tawgo na to sa pangalan nga si Dolores, single, taga Bohol. Dini niya pangutana sa iyahaning amiga, kabahin sa yuta, sa iyahang amahan, sa amahan sa iyang amiga. Nga, baligya lag barato ngadto sa pag-umanggon sa ilahang papa. No, ato man tong napaminaw sa atong drama. Ang higayon, unsay mga circumstances ato,
kay naka-feel man gud siya nga murag dili makiangayon nga naluoy siya ba kay murag nailad. Sumuni iyahang pangutana kining yutaa nga may gidakon nga 10 hectares yuta nga nasunod sa papa siyang amiga sa iyang mga ginikanan. Matawag ba di nga conjugal property ug sa iyahang asawa? Well, it depends kung kanus-an naminyo sila. Kay kung naminyo sila prior to 1988, kung kanus-an napasa ang 1987 Constitution, unya at that time, nasunod na niya ang property, then, dili na, personal na siya nga property sa papa. Pero, kung nakuha na niya at the time, nga single pa siya before 1988, unya naminyo sila after 1988, then mahimo ng conjugal nga property. Kay lain-lain man gud og property regime, no? Before the passage of the family code ug after. Ikaduhang pangutana, patay na ang asawa sa papa sa akong amiga. Unya, may katungod ba ang iyahang mga anak? Apil na ang akong amiga nga mopugong nga dili ibaligya ang iyang yuta. Well, kung pananglitan, mahimo to siyang conjugal, then na ay share as heir ang mga anak. Apil imuhang miga nga isip kanang nanunod nga pwede na sad sila ka ask, no, naa na sila katungod sa yuta sa 1/2 of the property nga nahabilin sa ilahang mama, no, co-owner sila sa papa. Yes, pwede gyud kaayo. Ikatulong pangutana, ang papa sa akong amiga gustong mo baligya sa ilang yuta ngadto sa iyahang pag-umangkon nga iyahang nautangan. Pwede ra ba di ay nga ipakang sa utang ang halin ining yuta? Pwede ipakang pero dili necessarily nga kung pilay utang maura po ipagbaligya, no? Kay kung ang value ang utang 100,000 ra, bali lag 1,000 square meters sa napo ka ektarya, nganong ang tibuok 10 hectares man atong ibaligya, dili pod makiangayon. So, depende kung pila ang utang, maura pod siguro mo'y makuhaan nga tipak or value sa pagbaligya sa yuta, kay maura gud nay sakto pod ug makiangayon. Di pod siguro sakto pamintaha ug abuso nay tawag ana, ha? Ikaupat ug dili pa katapusan. Ikaupat nga pangutana, husto ra ba ang presyo nga 800,000 sa 10 hectares nga yuta diri sa Bohol? Wa kaha ilara ang papa sa akong amiga sa pag-umangkon niya nga iyahang nautangan times sa, ha? 10 hectares ay depende gyud na, no? Ang ani lang ni tan-awa kung pilay zonal value anang yuta. Ang zonal value ana mauna siya ang pinakaubos nga value nga giset sa BIR, no, kung pilay balor anang yuta for purposes sa pagbayad og buhis. Pero ang basihan gyud nato para makakita gyud ta sa value sa yuta is ang market value. Market value ato nang basihan kung pilay palit ug halin sa mga dugol nga mga yuta. Musaka na siya kung naay dagko nga development. Musaka ang value kung naay dan nga klaro, naay access sa dan, naay right of way, mga ingon ana. Maunay ingon nato nga mahalin siya aning kantidara, maunay market value. Dili na siya pwede mo ubos ana. Di ko katubag kay wa ko katultul sa yuta. Wa sad ko kibaw pilay zonal value, wa sad ta kibaw pilay market value. But mo na imuhang basihan. So, di ko katel kung 800,000 enough ba, pero murang gamyan ra ko honestly. Kay progressive na ang Bohol, unya mahal na po ng mga yuta din ha sa Bohol, nindot na ning Bohol, daghan na kaayong mga developments, maayo nagdalan, unya dako kayo ang 10 hectares. No? Nga yuta, that's 100,000 square meters, no? Ikalima, o katapusang pangutana, pwede ba mo reklamo ang mga anak ni Noy Pedyo? Ilang papa sila miga. Aron dili madayon o pagbaligya ang ilahang yuta, asa sila mo duol. I think mo adto mo sa Register of Deeds para ma-check ninyo kung conjugal batong yuta para makibawtag na ba mo'y katungod, is it co-owner? Kay kung di po co-owner mo, kung di mo musugot, di man na mabaligyang yutaa. So, i-double check usa ang nature sa property. Kung conjugal ba or exclusive property. Medyo di ko katubag, kung di manggod kayo kompleto po ang detalye kung kanusa na minyo, kay like I said, mo man na ang ato ang reckoning point sa pag-determine kung conjugal ba ang property or dili, ha?
Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.